Hello, mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? Kumusta? O karon dahil no, atong ipadayon ng laing sumpay din sugilanon o sa dili pa. Shout out dahil ko no, kang Michael from Jeddah, Saudi Arabia. Salamat kayo, Kil, no, sa pagpaminaw sa maong drama. O shout out dahil no, sa tanan nga nasunod aning dramaha. Ako din basahon ni na nag-comment si Mami Bisdak. Shout out, always dun ko naminaw sa imo mga drama from Saudi Medina. Amping Lods og salamat sa mga drama. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Shout out ni ano Mami Bisdak. Thank you kayo sa pagpaminaw. O kang James Sabiro. Hi, may gani na absent pa ang kalingaw nga drama. Salamat kayo no, James Sabiro sa pagpaminaw o kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo. O kang Len Sevmin. Ay hapit na jud. Thank you kayo. Idol sir Amping Kanonay. Amping sa diha kanonay no. Len Sevmin. Salamat kayo. Ug sa tanan nga nagsunod ani dramahan no og shout out day ko no sa akong ate Celsa Pino. Salamat kayo sa Kailangan din mga pagpaminaw no sa mga drama, hagikan sa RMN drama. Salamat kayo no. Sila sa Pino para Manahawan, Southern Leyte. Okay, thank you kayo. O karon di ta maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon. Sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Hinuwaman nga pangandoy, part 8. Papa. I considered a big challenge ang contest. Kung makadaog ko, sangko sa langit ang akong garbo. Wa ginanglan ang mga ginikanan aron makatambong. Unsa? Muuban ka na ko? Why not? May mong proud sab ko kung ikaw gyoy muraog. Mga contestants lang ang patambungon sa maong event. Way labot ang mga ginikanan. Oh, ayaw ko na nga maunay patakaran sa mga contest. Mas proud ang mga ginikanan kung mamahimong winner ang ilang mga anak. Kung consolation prizes lang? Hazel, doon ka ba'y gitago na ako? Kung gusto ka gyud mooban, way mo pugong nimo. Anong may katawa man ka? Mag-usik yung kong panahon yan ang inyong contest-contest. Sa ako nang gisaad ni mo. May mo kong ideposito sa imong bank account ang premyo sa inyong contest. Mas nindot bation pa nga makagunit kag kwarta nga gikan gyud sa imong kinakuan. Gikan sa imong utok. Nang! Danang malito. Uy! Yan ang ikaw pa man yung naghago sa paghatod ini ay? Tungod kay, doon na sab ko importanteng ipangutaan na nimo nang. Unsa na, Butoy? Ikaw ba si Ilina Manggiloy unang? Diin ka makakuha sa akong ngantoy. Naginahinan ako basa sa mga papilis nga gibili ni tatay nako nang. Ug nakakita kog nga dito nga Ilina Manggiloy Butoy. Toy, ayaw baya gyud nig itug-an ni Senyor Emilio ha? Makalaom ka nang. Ako pang basaw ng ubang mga papilis nga gibili ni tatay nako. Babasahan lang unya ko, Butoy. Kurus amang gusto mo basa. Unya na. Sa husto nagding panahon ay. Nay, may bawaan na gid kon may katumanan bang gihuman kung pangandoy nimo. Ha? Nga nakasulti mong kaanak na? Di ba nangandoy man ka nga mudaog ko? Oo. Ako gitaw ng gilodhan dongoy dito simbahan. Kung mudaog ko, nay, sa ato ba? Gidungog gid day sa tuwa sa langit ang imong pagampo. Og posible kayo nga ang imong pangandoy alang nako. Dunggon sa gihapon sa labang makagahong. Dong, kung mudaog mangyud ka, tipigi ang imong daog. Dili, nay.
ako ding ipausab ang atong bahay. Ayaw! Nay, May panahon para ipausab nimo ang atong bahay. Pero kinahanglan tipigan mo gyud una ang imong daog. Kana kung tabangan ka man sa tuwa sa langit. Tipigi gyud na ha. Kay magkinahanglan ka niini. Doon na ka na yung maleta? oh, Diin man ka na. gikang Noy Butoy. Unsa? Yato ni Noy Butoy ang maong malita. Nganong gihatod man na din, he? At tingali nagkita sila sa nanay. O guwa na lang mawas nanay paghangyo ni Noy Butoy. Murag doon na kimisteryo si Noy Butoy o ang imong nanay da. Unsa? Ay, kung ing na ka rin nga nanguyab si Noy Butoy ni nanay. Hoy, hinayan ang tingog ni mo, madunggan ka ganing nanay ni mo na. Di gyud katinggal ato ko sa kasimana. Joke lang ko to. Pero, gihatod may gyud ni Noy Butoy ang malita din, he? Umano niya sa imong graduation. Mamakasyon ta sa States. Doon ako'y lugar dito nga, kung okay ni mo, adto ta magtukod alang sa atong kapuyan. No, Unsay no? Pilipinas na gyud ang gusto na kong puyan pa. Mahimo lang niya nato ng bay bakasyonanan, ang asyenda. Dili lagi ko. Nayabag ka man tingali. Ang uban, mangandoy nga makatunog og States og adto na mamuyo. Pero ikaw, bumalibad ka? Tugod kay wa dito nga akong kalipay. Oh, hain man na imong kalipay, ha? Hain, Hazel? Nay, biyaan na sa kanako. Sagdi lang dong. Katumanan man sad sa imong pangandoy ang imong adtuon. Maayo unta na yun, nga matinuod ang imong gisulti. Dako ang akong pagsalig nimo dong. Pero, mubalik kog luhod nga maglakaw sa simbahan. Aron matuman gyud nako ang atong pangandoy. Sige, Nay, mag-ampo ta. Ako na itong gihangyo si Karen nga ubanan ka gihapon sa imong pagkatog din, he. Ay, pwede ramang gud nga ako rang usa din hiba. Di ko musugutan na yun, Di ko mahimutan dito sa Manila kung ikaw rang usa matuog din, he. Ay, kinsa man tayo manghilabot na ako din Nga naibaw man ang tanang silingan sa atong kapobre. Ikaw din, Nay. Ha? Nga naman ko? Tingalig gila kang kawaton, gikan ako. Gitika ko lang. Pagkabuang kini mong anak kaka. Pastilan. Wanay maibog na ako dong, oy. Kinsa nag-ingon nga wanay maibog ni mo, Nay. Kay kultahon ako. Ay, karaan. Kibangan sila sa akong nanay nga. Kapilang maray na sa daga pa. Kung sa kadya, para katuragan ng imong tatay ang nasaag nga, mahigugman ako. Tanawa, sad magdugay, namatay. Niya naman ko, Nay. Misugot si Karen nga, anhimatog ba na ako? Sugod kayo, Nay, oy. Dong, doon naman gyud kay kwarta iniguli ni mo sa. Kaya tagan magkamog consolation prize. Palition niya, hinagbuan si Karen, ha? Ha? Kugang man kadiha, God. Masukong kumahal na yun, kung akong dadano pa sa lubong sa Karen. Ha? Tingalik magselos. Ugoy, pasabta lang, God. Ing na lang pasalamat ni mo kay giubanan kong Karen din, he? Bitasan na yun, no? Sige, Nay. Nakalaon niyang pasabto na nga kumahal. Ayaw na kabalaka ni nanay ni mo, Milana. Diligid ako siya pasagtan. Karen, kining, ang samay gusto ni mo nga akong ipasalubong ni mo. Unsa? Nga naman, nanaday kay kwarta. Nga mo ni consolation prize. Sus, pilara ka na. Ayaw pa guna-una na ako, eh. Mura na sad og inahan ako sinang ilang. Busa, diligid ako siya pasagtan. Salamat kasi mong pag-una-una ni nanay ka rin, ha? Basta, bisag unsa lang unyay akong madaha. Kinahanglan doon na sa kay Remembrance sa Manila.
akong cellphone. Wa ba ka din si Papa? Oh. Ay, salamat nga wa si Papa. Mahal, ako'y tawag ni mo ha. Di apa ko sa office. Kay naaraba si Papa din eh. Okay, mahal. Magpawat ka ni mo. Bye. May kasulti ka di ay sa phone? Kauban ako sa klase pa. Contestant sab? Dili pa. Nangutana kung nagpa-enroll na ba ko. Doon na kay tuyo na ko. Nagpaibaw lang ko nga dili ko manihapon sa ato. May bisita ko. Okay pa. Dili ko gusto nga mugawas ka sa bahay, ha? Ay, ang ako isuroy pa. Isayo ko na lang sa pagpahuhay. Ay, marag hago ron kong adlawa. Okay. Ha? Nganong imo man kong gitutukan? Ay, husto gidi ay ang pagdaig sa akong mga higalang businessman. Swerte ko. Gwapa gidi ay akong anak. What? Gabi lagi kang nanawag na ko, mahal. Daghan magugog trabaho sa office kaniha. Nalimot ko sa pagpanawag nimo. Nag-office na giday ka, no? Yes, mahal. Pangandam. Pangandam sa unsa? Nga mahuman ko. Mahimo ko ng padaganon ang among kumpanya. Mayo noon. Pero, wala ko makagusto sa akong namatikdan sa akong amahan. Unsa ibuot na mong ipasabot? Mututok na lang kasi na ako, mahal. Siyempre, kay gupahan yun siya sa iyang anak. Ini-graduate ko nun ako. Mga dumi sa States. Ipatanaw niya ang yuta nga iyang nagustuhan. Tukuran ko nuto niyag bahay. Aron po yan. Palayo ka niya, gikan ako. Unya, musugot ka. Di, uy. Ayaw ginugsugot ha. Pangitagig pagi nga makauli ka rin ni sa ato. Human sa mong graduation. Nga naman, magminyo na ta? Kung dato pa lang ko. Sigurado agad nga minimum anti ka. Pero bahala na. Basta pangita lagi pagi nga makaulit ka rin human sa mong graduation. Magkita pa ta, di ba? Nga naman? Magsabot tag maayo. Aron ang ato mga plano ang matuman. Basta timan ilang yun. Mahal kay kanako. Nakahuam day kagbalik ni Noy Butoy nang sa maleta? Ay, Karen. Ang nakita mong good Miss Butoy pag-agi na ko sa bay asinda. Nangisog na lang ko hangyo. Nang, okay ra man gud unta to kun ako na rin imong gisugo ba? Ay nalang pag-una-una ni anak day. Miyanim sad gyud si Butoy ba aron paghatod sa malita. Sa ato pa, suod na day mong higala ni Noy Butoy nang. Ay, kinilaging magkinahanglan ta ka rin. Mahimo na lang ta nga, watay uwaw ini. Ang ako lang gihangyo ni Butoy, nga dili lang gidun taon niya, tuganan si Senyor Emilio, bahin sa pagpanghuwam nako sa malita. Na, ako yung awayon si Noy Butoy nang kun iya pag yung tuganan si Senyor Emilio, ana. Nang, dili gid ka magkita sila si Senyorita Hazel ug si Milana? Ha? Dili ka posible nga magkita sila sa Manila? Ay, iampo lang yun na nato ka rin nga dili ka na mahitabo. Tingali kung sa buhatong Senyor Emilio ni Milan kung iyaning makita. Labi nagmagkuyog silang doha senyorita. Ay, simbako yung taon. Simbako, dili na hinuon makauli dinis Milan. Simbako in taon nang uy. Mao gani. Mao ginay akong gikahadlukan ba ka rin? Nang, kinahanglan nga imog yung pahimangnuan si Milana. Nga muli kay gid in taon siyang senyorita, uy.
Kana kung gusto pa siyang mabuhi. Nay, ato na ko ha. Nagpaabot na ako ang among coaching staff o kauban akong contestant sa school. Gakos ko, Dong Milan. Oh, Nay. Ano mo ka? Anong hugot mo kami gakos na ko? Dong, magbantay ba yagid dito sa Manila, ha? Magpaabot ba yagid ko ni mo, Dong Milan? Nay, kalaing ko siya mong sinultihan. Nanagana lang na si nanay ni mo, Milan. Nga tingali, magkita mo si Senyorita Hazel o niya. Masakpan mong Senyor Emilio. Tingali, Please, ayaw mo paguna-una niya, na. Imbis malipay ko sa kong paggikan kay makagunit akong $. Inyo naman hinuon kong gihadlok. Mahal ka man gud namo, Dong. Nay, way mahitabo na ko. Milan, agikadlukan lang ni nanay ni mo nga tingalig magkakita gyud mo si Senyorita Hazel dito sa Manila. Dako ang Manila, Karen. Sige, Nay, madto na ko. Madto na ko sa school, mitras wapay baha. Ha? Unsay baha? Sa imong mga luha, Nay. Karaan, ikaw gyud, oy. Sige, Nay, ito na lagi ko. Ningawon ko ni mo, Nay. O ayaw paguna-una, maayo. Kaya okay ra gid sa Manila. Okay ra ko dito, ha? Dong. Karen, ikaw na lang may baon ni nanay, ha? Don't worry, Milan. Dili na ko pasagdan si nanay ni mo. Nay, ay pag gunong nagdaotan, mubalik ko nga magdasa kong kadaokan. Dong Milan. Kinahanglan magdali ko kato sa eskwelahan. Karon ko namanggi ka na ang akong mahal kauban sa mga kaubanan. At kung magpaabot nila sa eskwelahan, karon sayo na nako siyang matawgan. May lakaw ka ba, Hazel? Mo ato ko sa eskwelahan pa. Nangabot na tingali ang amo mga bisita. Maghisgot ka ganig mga bisita. Muday ko ba ang akong dugan? Nga naman. Ay, amutang. Murag, dunay demonyo nga magtuyok-tuyok sa akong palibot. Unsa? Hazel, ayaw biya kalimot, ha? Ako'y magbuot nimo. Toras Milan, nang? Tuan na toy. Nang, may litrato kong nakuha gikan sa papilis nga gisod sa malita. Litrato? Dera nang, Bibi. Ginoo ko. Siya gyud. Siya gyud, no? Suhito ka? Nga nang dili man ko suhito, butoy. Ako na lang ni ha. Ako na litibig inito ya. Ay lang ka nang, Kauban ba yun sa mga papilis nga ipatipigan yung maayong tatay na ako? Ako na lang ni Dong, ha? Ako na lang ni. Kinahanglan ko kaayo kining maong litrato. Ha, ako na lang ni. Nang! Ang payo na ng litrato, Nang! Nangilang! Wala na siya mulingi. Umaayo ka ning akong gibuhat. Naunsa man ka si Papa. Ning nangaging mga adlaw, murag wa na ko makasabot sa iya mga lihok. Naibaw na ka siya nga mo anihil nga akong mahal. Kung naibaw siya, kisa may masulti niya. Si Karen? Pero ingon na nga akong mahal nga wag niya tug-ani si Karen nga nakita mi. Wala masayod si Papa nga nag-rent a car ko. Aron makuha na ako akong mahal ug ang iya mga kauban. Mudiretso ko sa airport. Kadiyot lang, ma'am, kay mukuha ko na to ang atong kababayan. Si Hazel ba? Niyan na siya eh. Ito, nagwarawara siyang kamot. At na siyang duulan, ma'am. Abi na kong nauwahin ako. Huwaton kagid na ako eh. Believe ko sa akong mahal, oy. Digod ko gusto nga
magantos kag ginuwat namo. Mao ginay akong ganahan nimo, mahal. Imog yung ipa-feel na ako nga importante kaayo ko nimo. Which is true. Ikaw gihimo na akong inspirasyon sa akong pag-eskwela. Nga magtuon yung kong mayo aron makaabot ko nimo. Di ko palabot, ana. Palabot, tunggot. Mahal, nag-ilis na sa auto? Wa, uy. Oh, wag po na mo kuha ang yawi sa imong auto? Wa. Gidibdib giday nimo ang pag-embargo sa yawi, no? Of course. Oh, unsa man, mga una na ta? Una ta maadto sa inyong boarding house? Moderatso na ta sa boarding house, mahal. Amo nang ipahimutang ang mga kargamento. Joker na lagi ka, mahal. Gilingaw ko lang ang akong kaugalingon, mahal. Mihilak magugmayos nanay sa paingon ako sa school. Nga naman. Nahadlok lagi siya nga tingalig. Makita ko ni papa nimo. Nahadlok si nanay nga di na ako makabalik sa ato. Dili na mahitabo, mahal. Labanan takit ka. Labanan ta sa atong kasing-kasing, mahal. Tuara gyud sila si Milan sa Manila nang no. Ay, hambot lang ka rin. Di man sad ko suhito, God. Anugon, uy? Oh, nganong anugon man ka rin? Wa ko kahuam og cellphone. Aron matawagan unta nako si Milan. Doon na sad kahay magpahuwam sa ilang cellphone. Mahal man kaayo ka na. Husto. Oh, unsa man? Tingalig magpahuwam sinoy butoy sa iyang cellphone nang. Uy, ayaw. Tingalig makaingon sa butoy nga atong giabusaran ang iyang kaayo. Gipahuwam na gud niya sa Milan sa malita. Niya angtod ang cellphone ato sa yung huwaman. Na, tingalig masigaan tas matang butoy. Masunog kita nang inigsigas mata ni Noy Butoy. Ay, kawagid ka rin. Pulos lang gid ka binuang. Nang, nainahog pagtindog ni mo, oh. Uy. Litrato man lagi ni Nang. Litrato sa usa ka bata? Ay, Ginoo ko. Ang akong anak. Si Milan di ay ninang sa gamay pa? Oo, similan na day. Pastila ng akong anak. Uy, nahugpag yun. Pagkapilangga, bayag yun din tao ni Milan sa iyang nanay. Gihagkan gid nimo ang litrato ni Milan sa gamay pa siya nang. Karin ato rin ha. Ayaw gid ipanabi nga si Milan kini sa bata pa siya. Ha? Nganong dili man ka gustong mahibawaan nga si Milan ni sa litrato nang? Basta, ayaw lang yung ipanabi. Gusto ko lang sorpresahon si Milan. Sige, maguna siya pangutanan ako, God, kung doon na ba siya litrato sa gamay pa siya. Pero, kuhaan ka na ako siyang gilimdan. Saon, sa diyang nasunog ang amo yung bahay, wagid ko nahipos. Kini di ay nang? Kini lang picture. Maray na hinungdan nga wagid na nako isaba. Dili day na di mo ipakita ni Milan nang? Kay imo naman ning nakita ka rin. Ako sang pakiton inis Milan. Bisan tuod, wa na ang tanan niyang mga litrato sa gamay pa siya. Dini anak ka rin ha. Taguan kog maayo kining maong litrato. Tingalig mahog na noon eh. Maulan ni gihapon ang boarding house ngayong istahan? May pong sa president sa mo school. May gani kay amo paghihapon ning nakuha. Nga naman? Doon naman ko ko'y mihangyo ko, no? May gani kay among naunhan og hangyo. Doon na may daghang mga apartheid din eh. Tingalig di maka-afford ang school. Naibaw ng premyo? Wala mo may baho. Ambot lang sa mong president o sa mong coaching staff. Basta ako, wak ko mahibaw. Nga nawa magka magsusi. Di pa lang ko kadaog. Mo ikaw, uwaw.
Bisa na, uy. Angay ganyan may baw ka. Ang consolation prize is $1,000. Oh, uy, mau ba? Dako po de. Ang first prize is $100,000. Second, $75,000. Ug ang third, $50,000. Wow! $100,000? So, maabot mga 5 million pesos kung ibig sa rate din sa Philippines. O, di ba? Mahimo ka ng milyonaryo kung ikay makadaog sa first prize. Kung makadaog lagi, mahal. Gigutom, hinong ko na. Gigutom kang nagkunaw na sa premium. Oo. Dali na, ay, mga ano ta. Kuan ka nang, mahal. Ako nang susiyo na kung doon na ba'y food din Kung wa, maikaw sa kumubiya sa kong mga kauban. Iwan ini na lang. Mo-order na lang kong pagkaon aron magsahot ta dinhi. Ha? Ay, kadit. Mutanaw na kong ma'am. Kung doon na ba'y pagkaon din Wait on ha, mahal. Wait lang una mo kadali ha. Nag-order na ko. Di ka mukaon sa pagkaon nga giandam para na mo? Mukaon uy. Pero gusto lang ko nga makakaunsan mog lami. O gawes pa, murag gamay ra ang food nga giandam para ninyo. Tingaling nagtuo sila nga gamay ra kaon ng taga-probinsya. Mahal, ayaw ko'y pag-ingon, ana. Gusto lang ko kog bongga. Wata may baw, kung kanusaan na sa tasunod nga magkita. Mupauli magkakasato. Wala ko makasabot sa akong amahan. Ha? Sige, hagi ko niyag pahinumdum nga siya'y magbuot sa akong kinabuhi. Meaning, si mangitagba na para nimo? Mamatay una ko. Una matuman ang mauniyang tinguha. Mahal. Dili ko ganahan ka nang magsige siyag baon na ko, anak. Lainan gani ko ka nang mututok na siya na ako. Overprotected lang siya nimo, mahal. Gusto na kong mahuman na dayon sa akong college. Aron mo biya na ko sa iyang puder. Ha? Imo siya yung biyaan? Kung kikinahanglan. Pero unya na kung makagraduate na ko. Gusto na kong matabang nimo. I think I can still manage to get rid from his dominant behavior. Dili na ko malipayon uban ni Papa. Antos lang una ha, mahal. Unyag dili na ko makaantos. Dili ko ni mo labanan. Mahal. Nga nung nagtimi-timi man kami kaon. Giguto man ka. Magpahungit ka? Kuan, ikaw may akong gikabalakan, mahal. Ha? Nahibaw ka ba nga? Doon na po ko'y pangandoy nga gustong kabuoton. Mahal, please. Tagwantahan lang una ang kinaiya ni Papa ni mo. Moingon ra lagi ko ni mo kung ready na kong magminyo at ando ha. Mao din na imong nagulaan. Okay, mahal. Agwantahon ko ang batasan ni Papa. Sige na. Kay 9 o'clock, kinahanglang mo ato na ta sa venue. Ato dito ibaybaw ang mga winners. Okay. Mga una ta. Basta, antos una. Tungod ni mo, mahal. Andam kong mag-antos. Ikaw ra kay importante sa akong kinabuhi. Mula ka ho na ka? Buntag naman nang. Tingalig nangita na ron si mama na ako, good. Nya usa pa, way makabantay sa akong mga manghod. Ayaw na lang gugog uba din magabi, God. Nga naman, no? Mahago manggod ka day ka rin. Ay, so, sinang ilang baya. Gamayng butang no, himuon gid ang dako. Gitugtan manggod ko nilang papa ug mama aron ubanan ka dinhi. Mamahaw na taday, una ka mo biya. Sige nang. Tingalig di ka ganahan kay ikaw rang usa. Sawaan ka nako nang. May dakang ilisan? Kanang formal? Gidana ko ang imong hinatag. Nga naman.
Doon naman gutay lunch karong udto. Unya, man sa lunch, ipahibaw na ang mga winners. Kuyawan ka? Di man di ka kuyawan kay dato man mo. Sigurado man gid nga kung mangayo kasi mo papa, iyagid kang tagaan. Mahalo ako, Kuya Wi, para nako. Kay win or lose, dawat nako sa may resulta. Chance ko ning maong contest kay gusto gyud ko nga ikay mo daog. Mahal, kinahanglan mo dawat kagyud sa kamatuoran. Basta, nagampo ko nga ikaw mo first prize. Unsa man doon na kay isulob karong lunch? Kadugong gihatag nimo nako. Motoy akong isulob. Dali, mamalitag imong isulob. Ha? No. Kadto ra gyapon ako isulob, mahal. Swerte na ko ang imong hinatag. Tinuod? Cross my heart. So, mag-abot lang unya tas venue, ha? Kuhaon ta mo din Ayaw na, mahal, eh. Mag-abot na ta dito. Dili na ka pakuha na ko? Gawas nga mahago ka. Dali na ta masakpat si mga mahana na. Mag-abot na ta dito sa venue, ha? Please. Ay, okay. Kung mo imong gusto. Pero, magtupad kita, ha? Nga naman. Aron kung mo daog ka, magakusta dayon ka. Unya daig mapildi. Oh, gakson tagyapon ka. We are here to witness winners of the beautiful stories describing the Philippines a paradise to live in. The sponsor admires Filipinos patronizing their own native land. Without too much ado, here are the consolation prizes of $1,000. Uy, hala. Nabuhian man ako ang baso, eh. Tingali gihisgutan ka ni Milanang. Unsa man kay resulta sa ilang pag-adtos Manila. At time pa ako usang limpihan ang nabuak nga baso. Ay, ako na lang na. Ako na lang, day. Mahago ka lang. Bila raman si pagpanghipos ani mga buak. God. So, sinang ilang baya, maikog pagin na ako. Ako na lang lagi, day. Unya, kay niya naman ako ang silihig o ang daspan. Ayaw na lang paghilabot nang ha. Lingkod na lang ka diha. Animal! Gihagit yu ko ni Hazelda. Wa niya dada ang company car na mo. Inoon ang abag siyang auto. Ha? Yang iyam ning gibuhat. Ug kinsa iyang ipasakay sa giabangan niyang auto. Kinahanglan masayran ko gyud kini. Nganong nangabang siyang auto ug kinsa iyang ipasakay. Mahal, tulon lang ang Maybelline. Ang mga major winners. O, wa ka pa matawag. Wa pasab ka matawag. Sugot na lang ko nga ako'y third prize. Basta ikalay first. No, mahal. Ikaw mo, gusto kong mamahimong first prize. Mahal, may balik na ang MC. Ihatag na ang mga major winners. We are now in the highest level, presenting the first, second, and third prize winner. And there are 3 contestants left. Hold your breath. I am announcing now the third prize winner, Mr. Ismael Yap from Baguio City. Gulitin kong kamot, mahal. Mahal, gusto ko ikay first prize winner. The second prize winner from Greater Manila area, Miss Hazel Montes Claus. Ikaw yun! Ikaw yung my first prize winner! Mahal, I'm so proud of you! And our first prize winner,
Juan Escudero from Cebu! Thank you, Lord. Thank you so much. Mahal, dali na. Matong na sa stage. Ganito ko mahimali. Huwag ko magtunog sa yuta. Ganito ko maayo. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ma'am, yung mga coaching staff, salamat kayo ninyo. And this calls for a celebration. Makatabang nagit ko ni mong bayad, mahal. Unsa? Doon na naman ko'y kwarta. Ayaw hilapti ang imong premyo, mahal. Ipakita una na ni nanay ni mo. Dili mahimong ikaw nalay sige gasto na mo. Mas maayo tingali nga mo share po ko. Masuko ko ni mo, mahal. Ha? Mahal. Ayun. Mahal. Ang naman. Huwag maisugon kayong may paingon na ni. Ayaw lagi pagtingog, ha. Basag di nga ako'y mapasabot niya. Na! Mau dire mong ganay din eh! Senyor, ay lang pasakitin ang senyorita. Ngayon niya ka man din eh! Mausa siya sa mga contestant. O nganong miduol ka man niya? Nganong nakikigala ka man niya? Usa lang siya sa atong mga saop! Mamahay mo ba? Dili ka magbinastos din eh. O saan nagbinastos? Senyorita Hazel, ato na lang mi. Senyor, ay lang pakawawi din hiyang imong anak. Wa kay katungod! Nga mutudlo na ko! Ug unsay angin kong buhaton, nining way kahod na akong anak! Papahos to na! Niya ka ba din mag-eskwela? Wa, sir. May lang ko tungod kay usa ko sa mga contestants. Animal ka! Nakahimo kas pagbalibog sa kung gustong ipabuhat mo kaniadto kay gihimo mong katarungan ang contest. Maudi ay kay apil din ang saop. Gusto na, Papa. Mamauli na ta. Ayaw ko manduwi! Ay lang kahadlok, senyor. Kay ugma dayon mamauli naman mi. Og dili na ko nimo makita dinhi. Lakaw na, Milan. Yanong imo man siya palakton! Dili ko gusto magbinastos ka dinhi. Ikaw rin kitanaw sa mga niya dinhi. Ako ba'y mauwawan? Ako ba'y saop? Nga kung dili makabugwal sa yuta, dili magagawon? Gusto na, Papa. Nagpaingon na nga niya ang security guard. Dali na, mamauli na ta. Puminaw! Hoy, makita kapag ani na ako ugma. Ang imo ng patayng lawas mo'y mahibalik sa probinsya! Nang ilang. Uy, naunsa man ka, oy. Anong nagdagan ko ka nga, may paingon ako din, he. Nang, milyonaryo na si Milan. Unsa? Nakadaog ang ako, anak. Karen, wa ba ka magtiyaw, day? Gikan ko sa eskwelahan, Nang. O galigri kaayo sila kay si Milan mo'y nakakuha sa first prize. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos, ginungog mo ganang ako pag-ampo. Pero nga nung kikulbaan kong maayo ka rin. Nganong imo man kong giapas dito? Nganong nangabang man kag sakinan? Ha? Nakalitan ko! Kay ako magipangitaan sa sakyanan nga supposed to be iuli na nimo kay 5 hours na ang inyong sabot. Ngano? Dili ba ko kumabayad sa excess hours? Naglagot ko. Kay ako magipangitaan hain ang ilang sakyanan. Imo kong gipakauwawan. Og misamot ang akong kasuko kay didto ka di aiso sa ka-event then kauban mo nga atong saop. Dili mo saop si Milan. Nagtungha siya. Scholar si Milan. Di ko interesado na itong tawhana kay pobre siya. Kwarta ragi importante ni mo. O natural! Magkatagamtam ka kag kaharuhay kung wa pa kumaninguha pagpadaghan sa atong kwarta. Pero kung ingon ini nga wa ko'y kagawasan, may pagnataw ko sa pobreng mga ginikanan. Kinsa pag itong tawhana, ha? Unsa siya ka-importante sa imong kinabuhi? Agwan tao na ang batasan mo sinuman. Ganun wa ka man mo tubag? Importante ba si imong kinabuhi katong saop?
Kaila lang. May ilalang ko niya nga taga-ato. Busa giayo ko sila sa pagtaga din eh. Ha! Dili ko mo to! Nangutana ka. Kunya tug-anan ka na ako, dili ko ni mo tuwan. Duda ko atong tawhana. Ug dili na ko gustong makakita pa ni atong saop. Ayaw ba yagid siya kilapti? Ayaw yun. Hazel! Balik dire! Ayaw ko talik de! Hazel! Kumusta naman ang gibati nang? Murag miluag-luag ng akong dughan nga. Nakainom kog tubig day. Excited lakas ka matuoran nang. Kinsa basad nga inahan ang dili masubraan sa kalipay, uy. Milyonaryo na gud ang anak, di ba? Lahi gyud ang gibati na kung kakulba ka rin. Murag tumang kahadlok ang midumbol sa akong dughan. Ay, maayon tag mamauli dayon sila si Milan. Mahal, unsa may gibuhat sa imong amahan? Wa man noon. Pero maayo tingaling mamalik na mo sa Cebu. Mamauli bitaw may ugma dayon, mahal. Di na ko magpaabot wag laing adlaw. Nahadlok sa po. Tingaling traidoran ka ni Papa. Nalipay na unta ko, pero nganong nag-abot man mi sa imong amahan. Sorry, gid kaayo, mahal. Pero wa man ako isa niya. Doon na day. Ha? Nakahimo ko na kung sa imong amahan. Kay nahigugma ko sa iyong anak. Nauyab pagid na ako. Nahigog mamasad ko nimo. Dili ko angay nimo, mahal. Tingaling ako mo dili angay nimo, mahal. Tungod kay wa ko makaunong nimo. Pero di ba, imo man kong gihangyo nga mag-antos una. Andam ba yagi ko makikunong nimo? Mahal. Buhaton ka gid ang tanan aron kon magkauban mo gid ang duha. Dili ka magmahay sa imong desisyon. Wa gyud ko'y mahayan, mahal. Kung karon dayon, mo desisyon kang muuban ko nimo. Ayaw na, mahal. Dili pa karon ang panahon. Bisan tuod may milyon ron kong gigunitan pero di pa kaniiging rason aron patuyangan na itong atong gibati. Hapit na mo man sa itong kurso. Pila na lang kabuhan. Busa, mahal. Antos lang gano'n ha? Gisakitan ba ko sa dihang imo kong gisangpit og senyorita. Mahal ka gud ako. Nganong imo man kong taoron? Kinahanglan lang ako itong buhaton. Aron, dili mo samot ang kasuko sa imong amahan niya rin ako. Paminaw sa Lex Pino. Giningaw na hinoon kong samot nimo. Pero, ayaw pagdugay din sa Manila ha. Kung mahimo, balik na mo sa Cebu ugma yung adlaw. Giandam ng tiket, mahal. Aron, makalarga mi ugma. Karon na lang ko manamilit ni mo ha. I love you, mahal. Mahal kay ka na ko. Ug ikaw ang gihimo kong inspirasyon aron matuman ang akong pangandoy. Ang pangandoy nga gihuwaman ko. Kang nanay ilang. Say gayon nga matuman ang maong pangandoy, mahal. Bahalag mo babag ang imong amahan. Basta ang kunong takit ka. Nagduda gyud ko adtong saop. Duda ko. Gamay tinaguan silang duha ni Hazel. Busa, kinahanglang mawa siya sa akong dam. Pangitaon ko kadtong animal. Dili siya makauling buhi dito sa probinsya. Mulakaw ko. Mientras wa pa mo gawa si Hazel. Pangitaon ko kadtong saop. Dili mahimong makabalik siyang buhi sa among probinsya. Unsay sunod nga mahitabo
mga ka-listeners, mga ka-followers, at tangi o kayaw sipyata ang pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon. Ginawa man nga pangandoy. Kung palihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.